Gihisgutan sa unang pagbasa ang gibuhat sa Ginoo sa Israel. Sila mao'y kinagamyang nasod, way bili sa mata sa kalibutan, apan gipili sila sa Ginoo aron himuong dakong nasod. Mao to nga niingon ang Ginoo pinaagi ni Propeta Amos, ako gid mong silutan. Kay imbis nga arimo mo paminaw nako, arimo mag-agad nako, sige naman o mog simbas laing Dios-Dios, mura na magwa mo kahinomdom nga ako may nakapahimo ninyong ingon ani. Makarilit ba mo ani mga igsoon? Kita gamay ra gyud kay ta kinsa ra gud ta kaniadto nilingay mong tupad ingna kinsa ra man ka kaniadto. Ingna ba? Nakahinomdom pa ka kinsa ka kaniadto. Katubang mag-agas lang imong sipo, no? Abot nga rin pa. Tungwa pa kay hapit sinilas. At tubang manguha lang ka ng mga bayabas, dihasdahan, anak. Maglakao. Pila raman kabuok nato, God, nga paldo-paldo na ang kwarta pagkatao. Nga, inana, wow, daghan nato, labi na kitang aktibo simbahan, mga niagig yun og tumang kalisod, muralan tagwa sa katilingban, pero karon naka-abot na gyud ta og daghan-daghan nga mga kaayuhan sa kinabuhi. Niya, gipahinumduman sa tas Ginoo, pinaagis unang pagbasa nga, kung wap ay Ginoo, di gini siya moabot. Doon na ginang gitawag og cause and effect. Mautong iyang gipanghisgutan nga mungo bagod ng natis leon og way gitukob. Manginana ba? Tingog bago ng trumpeta og wa na gi-anunsyo. So na ginang cause and effect. Kita usahay ang atong effects mo'y atong fokusan kana bang unsay naa nato di na ta gustong mawa. Pero nalimot nga ang gasupply ana permanenting naa. Nabisan pagmawa ng iyang gihatag nato nga kaayuhan, pwede ra gid na niya ilisan. Lingian na sa imong tupad. Ingna pwede ra gyud kag mawa. Ingna ba? Ano man day kamo day mga bana ug ang inyong asawa mamatay na, mamatay sa diay mo. Ang Ginoo makasupply raglaing asawa. Kamo dayang mga asawa ug mamatay inyong bana, mawa na day mo. Wala na daghan diya. Pwede pag-iapil ang pare. Ngano man di ay kamo mga ginikanan ug mawa mo, mamatay gid na inyong mga anak. Mabuhi ra gid na. Mao na nga ayaw kabalaka. Ayaw kahadlok, kanang kabalaka, mao na'y hinungdan nga di na ta kakita Ginoo. Mao na'y nahitabo sa mga apostoles diri sa atong ebanghelyo. Unsa may nahitabo sa mga apostoles? Porting hadlokan nila sa mga bawod ug sa hangin, kay nag-ungaw na kuno sila sa kamatayon, pero kuyog nila ang tag-iyas kinabuhi. Mao nang niingon si Jesus, anong nahadlok mamugmaayo nga kuyog man ta? Nilay na sang lingi sa imong tupad. Ingna kuyog nimo ang Ginoo karon. Mao na ayaw kahadlok og mamatay ka karon. Kanang kamatayon nimo karon og mamatay ka, sama atong Sister Florence, she rest in peace nga nikuyog pa atong adlaw niya, namatay ra sad siya karong atong adlaw niya karong bag-o sad ang iya sang igsuon, she rest in peace. Kuyog pa sad adtong pagmisa nato sa iyang paglubong, karon iglulubong na sad.
Ay kabalaka kay ang Ginoo kuyog diha. Tarihan ni Bishop Emilio Bataclan nga giduaw pang Bishop Abit ito gahigda mo joke-joke pa unya katapusan na ditong joke-joke na asay nag-order sa to siyang mga mugs ni istorya sa nako gabi ang tag-iya sa Chardel Marketing kana diha sa may si Cap Richard Pindo na nag-order ko no to og mga mugs 500 ka buok murag na sa iyang okasyon ka anniversary ba to sa iyang pagka ordinasyon ba to nalimot nako umaabot ba nga ilan ang nahuman nga si Father Ligio man siguro to Pilisarta mo'y nag-order nagisugo nga pag kuha na sa item na pick up po na si Bishop jud kuno ni anak partikulo nilang ratula kay halala si Bishop man lagi ni na joke pa kuno didto ana nya naabutan man sila nga mo'y pagsugod nila rosaryo kay kanang Chardel Marketing buutan sa tingali na Cap Richard magrosaryo gina sila kada adlaw sila tanan moundang og trabaho magrosaryo sa nya pag-abot kuno ni Bishop mo'y pagsugod nila agi murag gipatiwas man tingad to sila ato ni huwat ra sa Bishop dito unya dito mauna dito hapit na di ay kasi siguro kining nagmisa. Wa kita ka siguro, no? Ay, siguro di ay. Kadto sad akong kuan sad idol sad nga pari nga suod sang Bishop Emilio Bataclan kadto sa anhing Monsignor Tusing de la Serna kay ilang tingalin pipila ninyo ato kay na-assign to dinis Danau. Nya pag humas Danau dito sa Guadalupe, among parokya. Umosa to siya, nagmisa pa siya pagkabuntag. Pagka alas 9, alas 6, manding ito nga misa. Daily mass. Pagka alas 9, buntag, wa na. Gidanas ospital. Wa dangatig hapon, awa na. Patay na. Karon ako, pagaw-pagaw. Wa na. Peligro na ni. Pero, bisan pas kamatayon, kuyog nato ang Ginoo. Ang gustos Ginoo nga mosalig gid unta taniya. Muna diri sa atong tubag sa Salmo. Unsa may atong tubag sa Salmo karon? Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Kana ra gid untay atong sentro kada adlaw. Bisag unsay atong giatubanga kahimtang inig tan-aw nimo imong bana porting hubuga maingon ra ka Lord unahi ko unsay akong isultis akong bana ana ayaw day kata-kata diha tungod sa imong kahadlok tungod sa imong kabalaka ratol dayon ka ayaw ingna usan Ginoo Lord unsay akong buhaton aning animal dako nga moingon din ang Ginoo unsa may imong gibate kapatyon no na kay ko ana, istorya usab unahi ko Lord kay ako lang gyud pagbuton, may nagyog kayong dapugon. Siya imo nang dapugon sukmagon sa ka na makuyapan sa ka. Aga kaya na lang na. Lisura sa dana Lord antosa lang ako na lang unya imo hupay anang imong pagantos. Ana ba? Di ba? Pero anang imong bana mga bit or imong asawa mga bit, ayaw usag aksyon. Buwag ta, ana dayon. Bungkag na inyong pamilya. Ingna dayon ang Ginoo. Lord, unahi ko. Nilakaw naman tong akong bana padong siyang kabit or ang akong asawa, gidaan naman to siyang kabit, unsa may akong buhaton. Basig mo ingong Ginoo, kuyog ta na, atong apason. Apas mo nga to. Mao din ni Vice kabit niya, Lord. Unsa may buhaton ako, Lord? Paliti dito og pizza. Nga i-deliver diha deliver niya ingna nga para na sa iyang kabit ayaw lang paila nga asawa ka or ayaw sag paila nga bana ka ingna lang gipadala na para ni kuan ana imo ding ihatag didto di ba nya lakaw dayon ka di ighuman nila dito lingaw-lingaw nasa sila snacks nya okay mo na
Na to ada nireklamo na mga yawanon mao nay gipasabot sa Ginoo. Na di man mo mag-agad nako nga ako man untay nagpahiluna ninyo giingnan niya mga taga-Israel. Nganong kamo na may magbuot tungod lang kay dili na mo ulipon, tungod lang kay gitagaan na tamog dako nga gahom. Kaya na nakong kuhaon anytime. Matod pas Ginoo. Matod pa diri sa ato ganing salmo kaning unang stanza. Ingon, kay ikaw o Dios dili malipay sa kadautan, ni magpabilin uban kanimo ang daotang tao, ang mapahitason dili makabarog sa imong atubangan. Di gid siya gusto anang kita na mo'y murag maghawd. Muna kini karong niya sa atong nasod, kining ato mga leaders ng mga kawatan kay tanan. Unya di gyud masakpan kay nagkunayb na sila karon. Unya sila pag yun nga mga gipang-akyos nga na-involve sa trilyon-trilyon na kawat, mao pag yung magsigir og imong i-impeach ang vice presidente nga na-involve aning millions nga wa pa say klaro. Kana sila di ginakaikya sa matas Ginoo. Nagtuo di ay sila na ang Pilipinas muarang-arang atong kahimtang pinaagis pag-impeach anang vice presidente nga kunuhay na involved sa 125 million na confidential funds, pero ang nawa nato nga mga trilyon sa flood control, sa education, sa PhilHealth o sa uban pa kadto mga unprogrammed funds dili pangitaon, paningkamutan nga malimtan. Nya malipay na sila kung malimtan kay na-impeach na ang vice presidente, tuloy na ang ating ligaya, wala na'y umaabot nga babag sa atong daan, na ay dakong babag mga buangon ang Ginoo. Dili musugot ang Ginoo nga ang mga dinaog-daog, ang mga kabus nga Pilipinos karon, ang mga Pilipinos karon nga nag-antos sa tumang kalisod, nining mahal kayong palitonon, mahal nga mga kanaganing gasolina, wa na'y hapit trabaho, why klaro na ang sweldo di nakaabot sa panginahanglan. Ang mga estudyante nga naglisod karon sa ilang mga classrooms o sa ilang mga eskwelahan, ang mga masakiton nga nangamatay na lang kay wa na'y supply nga libreng tambal, ultimo gani pagpa-ultrasound, pag x-ray diha sa public hospital, ang masakito na maoy mo palit hastas mga dextrose, hasta gani kunos dagom nga itusok ang masakito na ang pasyente na mo ipapaliton na otros ang naglisod wa pa gani kaon. Ngano man na kay gikawat ang trillions nga budget diha, billions ni ining mga way kasing-kasing nagtuo gid sila nga human sila makalingkod sa taas kaing posisyon, kunuhay sila na'y hawd. Hinaot unta, makadungog sila sa giingon ni Propeta Amos, hinumdumig kinsa ra mo kaniadto, purti ninyong suroy-suroy ngadto adtong mga lugar nga kana kunuhay mga sa to laylayan ng ating lipunan. Kasabot ba mo ng laylayan? Kanang laylay sa ato din usahay kanta man na siya na sa laylay nga kanang dahon, kanang mga lisod na lugar, kanang hapit na malarag, ang laylay sa dahon, mao na akong nakatunan. Kana bang mga pobre sa atong katilingban, mga depressed areas, mangadto dayon ang mga kanahang dagko kanang mga kawatan ron nato, mangadto na kusog na ito, donate na silang mga para basketball court, niya butangan des ilangan, niya kana ganing donate na silang karsada, pila rasad ka kilometro, niya usahay ra ba ang katunga ray masiminto or maispalto, niya ibilin nga rough road ang pikas, kay gikurakot na sang pikas, saibit sad ang mga kapitan o mga konsihal. Niya human, ato na yung butaran, inighuman ana ang kawat left and right sa tibuok nilang termino. Muna, arita mo balik sa Ginoo. Pader, unsa pa may atong mahimo karon? Ngania naman yung mga kawatan.
Nya di ra ba di para bagyon matumba kay grabe kaligon. Na ay Ginoo, mubalik tas Ginoo, musalig taniya og moingon ta, unahi ako diha sa imong katarong o Ginoo. Ang ato sang mga buutan pakaron nga mga politicians naa diha sa executive departments, naa sa legislative departments, naa sa nang usa judiciary, mga appointed o elected, naa pa may daghan diha nga mga buutan, naa sa atong military, naa pa daghan dihang mga buutan sa tanan nato mga public servants, naa pa dihay mga buutan, iampo nato nga malig-on sila o moingon unta sad sila, unahi ako Ginoo diha sa imong katarong. Kamo sa dinhis parokya, unsa man say inyong isultis Ginoo karon? Aron dili mo masilutan. Unahi ako Ginoo diha sa pagpalit og raffle ticket. Ana. Kay basin unya sa imong pagpalit sa raffle ticket, ang kadto ra gyud labing gamayng amount nga imong makaya. Kay ang dako nga amount imong i-reserve sa imong kabalaka sa imong sakit, kabalaka sa imong bayronon, kabalaka sa imong mga bills, kabalaka sa imong ipa-eskwela, kabalaka sa imong ipa-renovate sa imong balay. Nya mao nang dili na lang kamo palit og dako-dako nga amount sa raffle tickets. Ayaw ingnang Ginoo, Lord, karong si manaha pila may akong paliton na raffle tickets. Nya moingon ganing Ginoo pagpalit og usa ka stub. Ina Lord, 400 ra man ning akong makaya. Mao na musugod na kaingon unsa may buhaton ani Lord, basta ako mosunod ra gyud ko nimo. Ibaligya ang imong refrigerator, baligya ang imong TV, ipakapin ang imong motor, ibaligya na. Nya og mahali na tanan, hala, palita ang raffle tickets para sa simbahan. Nya imo ding paliton, magsige na lang kag lakaw kay wa nam kay motor. Nya palit na lang kag tubig nga bugnaw, ice water dito sa silingan kay wa naman kay refrigerator. Nya palit na lang, kaon na lang sa kagatong presko nga ganing pagkaon gikas tindahan imong gipalit, luto dayon kay wa naman kay rep nga mapanan. Matuog na sad mog sayo kay wa naman say TV nga sige hagtan-aw. O di after mga 1 month 40 na nimong healthy nya gamay pa kay kag bill. Di ba? Karon kay pag raffle ika may nakadaog sa 500,000. Unsa may imong buhaton? Ayaw dayog aksyon ingna Ginoo, unahi ko ni naman ning 500,000 unsaon man nako. Base siya ingnon kasyawa, hala palit og motor, palit og rep, palit og TV na mobalik sa tong imong sakit. Nabitay asawa siya, padir akong gibaligya ang among motor. Nako ngano man gamiton sa kong bana pag sigig sundo sa iyang kabit. Karong wa nay motor, maglakaw na lang iyang banaw sa papagsundo, makita naman. May usahay ka ng motor mo biyan ay hinungdan nga daghan kay dinhing magpabunyag og bata nga way mga kasal. Kanang motor mo nay dako kayrong hinungdan. Sa una nga upan ang motor, jutay ra kaing dunay motor, jutay ra sad ang magpabunyag nga way kasal. Karon dali na kayo ngano man, pila ra may pag-angkas sa motor, nya hunong diyan ang kasagingan, hunong anang hagunoyan, hunong anang kamanggahan nga nay harag og punuan, mga lubing nga natumba, adto man na sila dito mo. Hunong dali ra man kay pagluklok sa motor dito. Ana, igbalik ko na, luspad ng motor. Tungod ana. Onya karon mudaan na magmotor ang mga way lisensya, way rehistro. Kanabitang na i-checkpoint din pagkataasas linyas motor kasada ng hunong na ko ngano man ning daghan man kining motor pista ing sa dili pa dito ay checkpoints unahan ngano wa man nila mudagan sa wa man ay mga papel kanahang dagko gabuot-buot na lang mao na hunongon na nato
Unahi ako Ginoo diha sa imong katarong, mao gid anay ato. Magamay man o madako ang atong buhaton, unahi ako Ginoo. Mga ampo kita, kining ato rong Bill Tower, ato gining gipamalandongan kami sa PPC o PFC o dinis ato mga pipila kakuan, sige gimig pamalandong ani. Ato ba ning trabahoon? Yes, kay nagkinahanglan ta. Naatay kwarta? Wa. Nya unsa may buhaton Lord? Himo lang na i-announce lang nga naay raffle tickets unya maghimo mo og Bill Tower. Ang resulta ana mugawas lang ng kwarta. Nya unsa man karon kumusta man atong kwarta? Wa gyapon. Di gyapon paigo pero hinay-hinay lang. Bill Tower. Unya ang atong Adoration Chapel kinahanglanon mo na kayo. Ato gyapon himuon. Naabay kwarta, naay gamay. Mahuman ba na? Atong paningkamutan. Ang atong CR, mo na ato rong ikatulong project. Nya ang ato padihang Walk of Apostles sa atubangan. Nindot na niya ni tanawon ang atubangan na ni, dili na tatabunan na ng hazardous kay nga structure nga wa magamit. Nya ang ato mga lingkuranan, ato sa doon ni siyang mabag-o. Kining tanan pulos ni gustos Ginoong mahitabo sa tong parokya. Nituo sad ko ana, kamo nituo mo. Nya unsa may gustos Ginoo? Hinay na kay mog tingog, manindog na ta.